Lay ko ng Ginoo. Nga kasulatan, walay usang nga matarong, kayang tanan nakasalan. Sa Buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Brad, salamat sa Ginoo. Dinatan ng kahimuan, di ka masalit sa kamitasan. Tawag lang ang tanan. Ren! Salamat kayo! Step! Siya ang Diyos ko'y singgit ato siyang kaigoy bayaw o sa pagsayaw dapat sa imo. Oh, salamat pala. Sunod-sunod ang di ka. 11 to, no? Nanay! Salamat sa Ginoo! Sa wala